syudad ug kinatibuk-an nga 3,633,600 pesos nga kantidad sa mineral ores o mga precious stones ug illegal mining equipment sa gipahigayong pagkumpiska batok illegal nga pagmina sa Northern Mindanao. Unang nagpahigayon og operasyon ang kapulisan sa sitio Kapisahan, Barangay Mainit, Iligan City nga nisangpot sa pagkasikop ni Alias Rene, 36 anyos, construction worker nga taga Tagum City tungod sa pag-operate og road mill og pagkarga sa gold-bearing waste materials. Samtang nakaikyas ang kauban ni ini nga si alias Gigi, 26 anyos. Nasakmit sa team ang 7 ka mga road mill, 2 ka gold-bearing materials og mga ekipo nga nagkantidad og 2.5 milyones. Pagkasunod adlaw, nadiskubre ang 80 ka sako sa gidudahang mineral ores nga giabandona sa sitio Tanawon, Barangay Limunda, Upol nga nagkantidad og 133,000 og 600 pesos. Niadtong Biyernes, Oktubre 24, laing operasyon sa Barangay Mainit, Iligan City nga niresulta sa pagkumpiska sa 5 ka road mill, 5 ka mga sako sa mineral ores nga nagkantidad og 1 million pesos. Dali usab nga nakaikyas ang operator nga si alias Bern, Barangay Tanod ug usa ka wala mailhing kauban. Ang tanang nakumpiska nga mga butang ana-ana sa kustodiya sa kapulisan samtang nagpaabot sa turnover og verification sa Mines and Geoscience Bureau Region 10. Mga katropa, perminti mag-inampingon sa kalawasan, likay sa sakit, tumanidaan og Santon Plus Gold. Gikan na lamang sa 101.7 XFM Bukidnon, alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Christian Bakyugon, XFM News! Exciting,